Yapon. Sudan. Tayo sinabaw. Ano sila? Yan. Ito Bangus. abay si Ate Sasi kang po. Kasi ba? Kasi? Bangus na bangus. Mas kwart. Amen. Sa baban, soy? Ako ang ano. Ate! Thank the Lord. Aray ko, kaon. Oh, baliduan na iya ka isda. Lami. Ang sarap. Wow, ang sarap ng kain. Finish. Wow. Bangos ang among sudan.